pa rin sa pinsalang ibinunsod ng Bagyong Ruping, 70% ng mga residential areas sa Cebu City ang nawasak ng super typhoon na si Ruping. Kaluoy sa atong payag. Halama, wala ka gawa si Inday, tuwa sa bayag. Inday! Inday! Nay kawayan! Gulit sa kawayan! Pa, maayo gani, nakagulit ko sa kawayan pa. Salamat, Senyor sa Narciso. Ug ang punuan sa kawayan nga mao'y silbing nagluwas sa akong anak. Busa ato kini ang mahon o palambuon ang kawayan nga puntong kaabag sa akong kinabuhi. Magusya ka o maglipay kitang tanan. Sarok for sale! Sarok!